Minasan. Konnichiwa. Hapon ron. Lunch break na ko, minasan ba? Ngayon na buntag minasan. Nabot ko. Yatagan ko. Kuan. Ni Sutyo. Mong head. Kung kauman ako mga mobile basta. Chocolate minasan kami. Panglimpis mga buling-buling ba? So, chocolate minasan. February 14 karon. So, bali ang culture sa Japan minasan during Valentine's Day, muhatag og chocolate minasan kay babae sa lalaki. So, mo ila diri sa to kay baliktad man. So, Minasan no, mapadayon ta na tagbalay. Hinay og tiyo gaganin na minasan kaysa facility na mo to. So, mo to minasan no. So, ang ipadayon, so basta Valentine's, ang babae mohatag sa lalaki og chocolate. Kung mag-uyab minasan, chocolate. Kung mag-asawa minasan, malak-an dyan ang babae kay aside sa chocolate, mga sanina or mga ingana, mga pantalon or sa ba. Karon minasan, muhatag yun na sila kay part na silang tradition o sila ilang culture. Unya karon minasan, pagka next March minasan 14, ang lalaki na po'y muhatag sa babae minasan. Kung gihatagan nimo siya og chocolate minasan, dili ka muhatag sa iya minsan og chocolate po, dapat lahi minasan ba kay murag meaning ano minsan imo nang gibalik ba ang gihatag niya sa imuha. So karon minasan no. So mao ni siya ang nadawat kani gikan kang Sutyo sa mong head. Chocolate o kani murag pang bras. So karong 14 minasan March 14 so muhatag po balik sa akong Sutyo sa mong head. Kani kauban ako minsan gihatagan po ko niya chocolate. So ang gihatag ako ni Sutyo minasan og sa akong kauban nga babae kay cupcake kay namo ko gipangutana pod nga usay ihatag. So salamat kay minasan ha. Nanapod ko mga na-share sa inyo minasan nga about sa Japanese culture minasan. Happy Valentine's Day sa tanan minasan. Salamat.